Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Kay dili ko gustong mas makahatag ka pa og kalibog sa huna-huna ni Piolo. And most of all, dili ko gustong ikaw ang mamahimong hinungdan sa kagubot sa managsuon. Tito, Oh, please, don't take it against me, Iha. Nasayod ka gyud nga pabor ko nimo sa akong anak nga si Paulo kaniadto. Og karon nga wa na mo. Apan padayon pagyapon siya nagtinguha kapag kauli mo. Og nakita ko usab ang koneksyon ninyo sa usapan ako ka anak. Nga karon ka lang gikauban. Di ko gustong makahatag ko og sayop nga impormasyon ngadto niya. Ug musamot pa hinuon ang iyang kalibog. ha? Tito, Gusto kong ang tanan kung isulti niya ang iyang tuhuan. I want to feed him new informations and memory. Mao nga gusto kong makalimtan mo niya. Odsa. Tito, You have to understand nga igsuon siya ni Paulo. Anak ko siya. Ug dili kay anak lang. Kundili manununod sa akong katigayunan. And so, I want him to believe kasama ni Paulo. I want him to believe nga edukado usab siya. Ug sama ni Paulo, nagdako usab siya nga hinatagan sa tanan. pero Magkasabot ka sa akong kagustuhan, dali ba? I only want what's best for my son. Tito, Okay. You may go now. Tito, Yes? May wa ka pa ba masabti? Asa na pita? mahimo bang makaduaw pagyapon ko dinhi bisan panagsa? Salamat. Sige. Arin ako. Batiya! Panagsa means magkausa sa usa ka buwan. Oh. Now, dili na ko maglisod sa pagbuhat sa kinahanglan akong buhaton. I just need to make sure nga mamati siya sa tanan kong isulti niya. Balikon ko ni si Paolo dito sa balkonay. Wait, Di ka sa suod sa lawak sa mga iso. kaganina pa. Gipamina o gipanidaan ko lang ang tanan ninyong mga lihok. At so nabati na ako ang tanan ni mga gisulti sa kong hinigugma. Iho, Paolo. Abi ko bag nabati ni mo ang tanan na mong ipanagsultihan. Wa ba ni mo mabati ng mingon kong kanhi ka na lang niyang hinigugma? O klaro ko usab kayong nabati ang imong giingon. Nga manunod siya sa imong katigayunan. Which is true. No, dili ko musugot. Ako lang ang bugtong nimo manununod. Ako lang. Igsuon mo siya. Anak ko usab siya. Usa may masunod usab siya gikan ako. No. Yes. O wa kay mahimo
Kay ako ang amahan. Ako kining katayunan. Busa ako ang magbuot. Easy, son. You're punting. Lapad kayo kining akong kayutaan. Og, you know, may daghan pa kong negosyo. May dako kayo akong kwarta sa bangko. So why not share? Sharing is caring, anak. Mao nga karon pa lang. Sugdi na ang pagpakigsuod sa imong igsuon. Come. Dali na. Atuon ta siya sa balkonay. Nagpaabot siya na ako dito. Dali. No. Ayaw ko guniti. Okay. Kung dili ka, di sab ko mabugos. I will just wait for the right time. Kaya magkadawat ka na sa imong igsuon nga si Piolo. Take your time. Never. Kaagaw ko na siya sa pagbati ni Denise. Kailog ko pa siya sa imong katikayunan. Huh. Hell no. Ako lang si Denise. Ug ako lang kining tanan. Hala, oy. Wala gayad ako magadahong nga. Mabalik ka pa din, he. Manay si Des, oy. Kadugay na sa panahon nga nawala ka din, he. Wala ka man matigulang, oy. Kay tigulang ka na baya sa pagbiya ni mo din, he. Ay, Ay? Wali ba ang ako ang joke, manay? Oy, nausog ka na, ay. nga no. Kay kung sa una patakagiing nanaaran, labing siguro, gikusnit ako nima. Pero karon, murag kahilakon ka malaga. Siya lang ba yun nahitabo ni mo, si mo pagbiya din ni ka ni Adto manay, ha? Diin ka manggidi ay? Diin ka paingon? Wa. Wala? Wala kay klarong gipaingnan? Ang ano milayas ka pa man din, he, kung mao? Kung may kahigayunan ko sa paglayas pag-usab, buhaton ko gihapon ka na Santa. Wala ka? Og sama ka ni Adto. Dili ko mulayas din nga mag-inusarara. Kung si Kinsa ang ikauban ko sa akong pagbiya din siya usab ang akong ikauban sa akong pagpalayo. Tiyalay nga halan. Sige sa may imuhagi kauban di ay ni Adto manay. Hala, wala ka di mo tagam. Nga ka man kay, wa man kay ayo ang imuhagi dagatan. Kinsa man tong lalakiha manay ba? Wa. Ayaw pagsulti ni Bisan Kinsa sa atong gipanagsultihan karon ha. Makasalig ba ko nimo, Ay, Santa? uoy. Ako pa. Ay, tabian man tuod ka. Pero, makibalupod ko mutago o sikreto na. Unya, kinsa magiging katong lalaking imong gikauban manay? Hey, dili man bitaw ko manabe. Wala. Taga din ba ang maong lalaki? Hinungdan nga may balik ka usab din, he? Nay Sedes, Ay, Oy! Ma'am, Inday Dines! Di ka na o ka malagay? Gibuhian ka na ni Sir Paula? wa may magkita dito sa taas. Ha? Shalan! Misunod man katog sa kagod sa taas pagkataon-taon? Human ka makasaka? Wa man may magkita. Wala. Milahos tingali sa ihag lawak. Uy, milagro. Dili magayod untan na siya mubiya si ibang kiliran kung ani ka sa mansyon. May gikinahanglan ka ba, day? Wa nang. Nay. Ay, kakadiyot lang ha. Biyaan sa na mo. May buhaton pa ko sa gawas. Diha lang mo. Kamuliyon ang pagtabi diha. Nay, ma'am. dili na ko mahimong magdugay pa din Mupauli na ko. Ma'am, ayaw lang una kong biyahe din ma'am. Kung wa kay gusto nga magpabilin din Nay. O ba na ko sa pagpauli? Gusto nyo kaayo ko, ma'am. Kung mauna, tana.
Pero dili mahimo. Ha? Nay, way mahimong mupugos nimo sa pagpundo dinhi kuno kay gusto magpabilin dinhi. Mahimo kara kaayong magduawan dinhi aron makita nimo si Piolo. Nakasabot ko nga gusto nimo nga ikauban nimo kanunay ang imong apo, Nay. Pero kung wa kay gustong mo puyo dinhi, tana. Mamauli na to sa amo. O banta. Dili. Dili mahimo. Nay, Dili ko mahimong mubiya dinhi, ma'am. Dili ko mahimong mugawas pagkikan dinhi. unsa? Pero ngano? Tungod kay... Nay, dali na. Dali na. Uban ako. Ayaw na paghilak, ha? Makahimo ra ka sa pagduaw ni Piolo dinhi og mga adlaw. Dili sama na ako. Kadiyot lang, ma'am. Kadiyot lang. Ayaw lang kong guniti, ma'am. Unsay bote mo ipasabot sa imong gisulti di ay, ma'am. Gididaan ako ni Tito Orlando sa pagbalik dinhi matag adlaw, Nay. Unsa? Nga sa ato pa? Oh, Diyos ko. Oh, wa na unya siya'y pagpanaganas, pagdagmal unya na ko. Kinuo ko. Ipalayo na ko gikan din ma'am. Ipalayo na ko, ma'am. Tana. Asa mo? Mo pauli na ko, Negoryo. Magapauli ka na, Day Dinis. Pero dili ni mo mahimong dadon sa imong pagpauli si Sidis. Dili na siya mahimong mubiya. Gikan din his mansyon. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!